May na panoli, kulot ang baka na mo. Tang nani, dire. Nani. Pasensya kayo kung nasayo ko ganiha. Abi na kung ang tangnan sakop sa Dawis, sakop des Panglao. Ah, pasensya gamay ha. Okay ra ba? Okay, pasaylo ako ninyo. Atong ibalik, no? Pook Sitio sa kuan Sitio Pook, Barangay Tangnan, Panglao, Bohol. Okay? Okay na, sir. Sir, di Alam lang dagas suka ko. Klaro mag-atang ni Mote, nagsinaw, oh. Lamig testing. Ah, magigala, sa di pa mi padayon sa unahan, oh. Agi og pag-abli sa Dos Caballeros, among gihangyo nga manindog lang ta makadali lang. Madali, manindog pa, sa makadali lang kaayo. Oh, lam, manglingkod og balik. Mga higala, lingaw nga no? Og malingaw mo diha, malingaw sa mi dire. Og labi ninyo di Ma'am Josie, eh, ug wala sila, wala sad mi dinhi karon. Mayong gabi kaninyong tanan. Okay. Sa di pa may padayon, mga higala, magpaila dahil yung tanan kami di ay ang Dos Caballeros nga gikan pa gyud sa siyudad sa Sugbo. Unya, mga higala, kini atong partner mao ni si Bitoy. Tinuod yun na, mga higala, tinuod na. Oh, nya mga higala, kini tawana di gyud ni siya pure taga Cebu, taga General Santos gyud ni siya. Daghan kayong salamat oy pagpailinom nako, daghan kayong salamat. Unya, mga higala, kini tawana dito pa sa ilang lugar sa General Santos, usa gyud ni siya ka model. Tinuod yun na. Tinuod yun na, mga higala, daghan kayong salamat yun toy. Oh, model ni siya sa formalin. Nya mga higala, kini siya sa una sunod-sunod siya sa mga chicks kay kunog magtalikod, mura kuno altantay katong artistas una. Tinuod yun na, mga higala, tinuod na. Oh, talikod toy, talikod. Oh, wow. Mura yung altantay, mga higala. Sa mo mga tubang, atubang toy. Wow. Murag minatay. Why? Binuang ni magpaila nimo toy. Magpaila na toy karon tinarong ayaw ng mga hinanggaw. Ah, di toy, labing klaro bisag pangutanon pa ninyo mga tao dire. Gwapo gyud ka. Gaw daghan kayong salamat toy. Oh. Nana Nya, magpaila. toy. Oh. Makakita gani ko sa imong ilong toy, makailong kayo kung Tom Cruise. Katong artista sa Amerikano? Dili. Unsa man? Tom Cruise. Tambutsos Crosser. Binuang man jud lagi ng imong pagpaila toy oy. Ya, toy, ipaila sad ko nila. Oh, mga higala ako ni pare. Ako magpaila nimo toy, tinarong jud ha. Paminaw tinarong jud. Mga higala mao gini si Toy Toy lumad jud ni nga taga Sugbo. Tanawang agtang, murag agtang nila Pulapo. Mga higala sa baskog paniglawas sa una. Oo. Baskog mo kini sa una, dako kay lawas, gidala sa ato presidente sa Davao, pag abot sa Davao, gitawag jud siya og Davao Boy. Salamat kayo, toy. Tinuod na, tinuod na, tinuod na. Sa didto sa Manila, gitawag sad ni siya og Manila Boy. Yeah. Tinuod na. Sa dito sa Cebu, gitawag sad ni siya og Cebu Boy. Yeah. Unya karon diyan na sa Bohol, ni dako ng apapangig, ni dako ng tiyan, gitawag na ni siya og baboy-baboy. Kaba diha, oy. Bugal-bugal mangyapin bawo sa mangga. Kainsakto ana to. Oy, dili lang ta mang paila, oy. Adi ana mo pa. Manganta na lang ta. Ang mga ta. Ang mga higala, kini nga among awit, amo ni painungod ninyong tanan. Nya, toy, sa di pa ta mo awit, toy, mga hindi atag dakong pasalamat ni Ma'am Oh, Josie. Ma'am Josie, Ma'am. Daghan kay salamat sa gihatag nimo namong panihapon. Grabe gyud namong busoga. Nagdagan ko og kanang sudlanan pero di as kilid, di as sudlanan. Kilid wa din. Nya mga higala, kini nga mong awit para ninyong tanan. To nya ihay ta kanta. Oh, sige, lara. Okay, ako yung nagkanta. Okay. Mga higala, kini nga akong awit, usa kini kaawit ni Max Urban. Ang title niini, "Didto sa Layong Bukid." Ang di mamakpak, mamatay! Joke. Dili! Dito sa layong bukid, may kabaw kaming irong buang. Kaming nagpuyo dito, si Mami og si Daddy. Okay. Ang among trabaho, di manguha og bagakay. Di gamog nigo, di gamog nigo, di pabaylo agumay. Pobreng milyonaryo. Ang among kalipay, awit lang sa mga unggoy. Ug dinuyugan ning ilang amahan. Hoy! Binuang na imong kanta rin. Yan na imo. Na, Ang sabay mo, be? Pasahe. Pasahe, asa kwaon? Adto sa USB. USB si mong hanggaw ba? Ang kasili nga lawod nun dako og baba usahay ngipon, itlog itlog sa babae nasa dughan, kumot kumoton mo, kibot kibot ang kinaubsan kanang imuha og ako magkatagpo, murag nag-Indian nga na nabako. Ay, may pagahimo moderno. Moderno si mong kahanggaw, binata man lang yung kanta. Ang imuha tiniguang. Iguan si mong kahanggaw, dili naman kanta, oy. O nga naman. Uy, ganyan na to, di ba? Pag abot na to nini sa lungsod sa Oh. Kabilaran. Dito sa Tagbilaran dito, tol. Oh, nga naman eh. Sa terminal. Oh, nga naman. Uy, hastang buanga. Nagpalit ko, guys. Sus, hastang hanggawa, wa may magkasidabot tindira, Oh, oh. ni ipertin yung lali sa tindira ganiha. Oh! Wa ko kapalit og ice. Kay naglagot ko sa tindira. Niingon ko nga, "Day, kapalitan na ba ko og ice, day?" Oh, niya sampu ka. Unsay iyang ihatag na ko, toy? "Ah, kuya, bibili ka ng yelo?" Sabi ko, "Day, di ko ng yelo, day, katong ako katong puti." Nagutag yun ako. Mingon siya nga, "Yelo nga, yelo nga." Yung ko nga, "Di lagi na yellow color, day. Katong ako lagi, katong puti." Tagaan ko niya, napa day ice, yelo nga puti man ang color? Katong puti. Saba na tunog pagkaular ang mga sa buhol to eh. Katong babae ganiha, kisipatan sa kumata. Katong babae mo ganiha, Tagalog to. Tagalog tong tindira. Tagalog tong tindira ganiha. Gina ta, ako sa sipatan sa kumata, ako agboto ako Manila to eh. Ang Tagalog mong sa ice, yelo. Ug ato na tag Manila, ag puti, may yelo na. Suswa gini ka nga tunitong hanag Manila eh. Perting ignorante hari mong Tagalog eh. Dili ka mo Tagalog. Klaro bitaw to. Saba rin. Ug bato ang Manila lagi to eh. Ang Tagalog sa ice, yelo. Ang Tagalog sa pula, blue. Kapatid, oy. Mo na yung mga Tagalog na unsa ba kain taon? Ug naglagot po ko toy katong dito pa ta dito sa Cebu pa ta. O nga naman. Yung sa buhanga dihay magtiayo. Magtiayo na po. Oh. Niingon ang bana nga, "Pare, bahay mo ba to?" Ano sa buga? E bugo nga, kita ka na kung bahay nga, sulira pa ganig bungbong nga na, mo ingag bahay mo ba to? Nagutag yun ako, nakaminos mo itong tawha, mga tawhanan ako. Ah, diha to eh. Ay, nagpakawaw ra man ka din sa Pagkawal, to eh. karo kayo, ingon siya, "Bahay mo ba to?" Tagalog to lagi. Sa Tagalog pa, bahay mo ba to? Nangutana siya sa Bisaya pa, "Pare, balay ba na nimo?" Sa Tagalog pa, bahay mo ba to? Di kay karang bato, nagligid-ligid sa karsada. Asa ni diyan? At Tagalog gihapon to. Tagalog na lang sa baka oy. Ni samot na ba akong kalagot? Kaya ngano naman po? Niingon na sa dabana nga, "Pare, ang sarap libangan sa lugar ninyo." Oh, niya sa buga. Eh, bugo, sige, kalibangi ko na, no? Di ba, mudmud ko ni muna sa tayo, hanggawa ka. Nagutag yun ako. Paitag ni wa ngadto ni wa kanito ana mailahi mga higala, mailahan kini mo kini ang partner. Wa di ka ngadto gyud sa Manila. Manila! Aba di, oy! Ang pasabot dito sa sarap libangan toy, pareha sa Panglao, Bohol. Panglao. Nindot nga lugar, maay sur yan sa Tagalog pa, sarap libangan. Ah, lami day kalibangan ning Panglao. Ni samot akong kalagot. Kay ngano naman pod? Niingon na sa dabana nga, "Pare, pwede ba kami mag-asawa, makaupa sa bahay ninyo?" Oh, niya sa po ka. Eh, bako, Jesus Maria Jose. Di pwede, oy, kay manggiupa na pa po mi. Sama niya toy nagpagkaora mga dimay sa Bohol oy. Ang iyang pasabot po, ang upa sa Tagalog no. Paminaw ba? Ang upa sa Tagalog istoryahan ta ka, moabang ka na og balay sa Bisaya. Ang iyang pangutana niya, "Pare, pwede ba kami makaupa sa bahay ninyo?" Ag sa Binisaya pa, "Pare, pwede ba may kaabang sa imuhang balay?" Di kay upa para si mungaan. Kasanta sa toy. Suhito lagi kag Tagalog. Ang anga, dugay mo ko sa Manila. Pila ka tuig Manila? 10 taon doon ako sa Maynila nanirahan. Unsa imong trabaho dito? Nag-aakyat ako ng puno ng lubi. Yeah. Unya. Muntik pa akong nahulog. Kay ngano man? Nagkasugata ako ng malaking tuko. Oh. Paakyat siya. Oh. Pababa ako. Oh. Yun, laglag tuloy. Yeah. Muna yung mga Tagalog, Toy. Alam mo, tudluin kong Tagalog Oh, eh. mao na inistoryahan sa Tagalog. Ya, tudluan ko nimong Tagalog. Oh, mas may pa tudluan sa Tagalog kay inig adto sa Manila sa ABS-CBN, kamao na jud kamo Tagalog. Kini mo kamao na kuning O Tagalog. sige, bisa kung sa pag Binisaya akong Tagalogon. Sige. Pag in English akong Tagalogon, aron makamao na ka mo Tagalog. O sige. Ya, Tagalog ba? Okay. Unsay in English anang Zero Tagalog. Tagalog lagi pag Tagalog, pag akong Tagalogon sa pag in English ka akong Pag in English lagi ko Tagalog Oh, sige, ba? sige. Unsay Tagalog anang circle? Circle. Tagalog to. Tagalog yan, timan-ina. Popsicle, Popsicle, tricycle, tricycle, single. Single. Wala yung Tagalog to. Tagalog yan. Tinggol. Tinggi. Dausa. Huna-huna adantoy ba? Magpa-transit ka, huna-huna lagi. Kaya mga bata nagtan-aw na ba na to? May gani kay nakabreak ko. Sa di ay kanang lain. O parang lain. Unsay Tagalog anang bituon? Bituin. Walang bituin ah. Pagkaon. Pagkain. Ay, walang Tagalog ni Pagkaon, Pagkain. Bituon, Bituin. ko na timanan. O sige. Tuslokon, Tuslok. Tuslokin. Kumoton. Kumot, kumutin. Wala yung Tagalog. Tagalog yan. Sundang, Sunding. Kahoy, Kihoy. Sudan, Sudin. Utan, Oti! Giingnan ka huna-huna lagi dahil kay mga bata nagtan-aw nato. Oh. Igor ako nagpa-translate nimo oy. Ang Huna-huna lagi. Huna-hunaon, ikaw may maghuna-huna kung sa imong itubag. Lain. O kanang lain. Unsay Tagalog anang daghan ang ibutang? Maraming lagay. Yeah. Duha ang ibutang. Dalawa ang lagay. Kanang usa ang ibutang. Isa ang lagay. Kung gamay ang ibutang. Wa, maliit na lagay. Ah? Unsay kanang Tagalog anang dako ang ibutang? Dako kaog lagay. Hoy! Kanang way ibutang. Way lagay. Kanang dagang buwang. Hadlok sa lagay. Buntis. Tungod sa lagay. Baho man ang panganak. Balik lagay. Kanang lalaki gila-giligas mga babae. Baho lagay. Okay, pag pupunta ka doon sa Manila, sigurado 100% marunong ka na Tagalog, mag-Tagalog. Tagalog ni mo toy. Aper bi? Oh, aper. Oh. Itoy. Nara bay nag-request to yung kanini ang medley sa man ato ning katahon. Uy, ato lang katahon toy. Oh, manang Medley. Ah, imong request nga medley man ang amo na ning katahon ni Bitoy ron. Nya, ihay tag kanta og medley. Oh, sige. Oh, nya, akong medley sayawi. Okay. Ang imong medley ako po sayawan. Okay lang ka. Oh, sige. Ladies and gentlemen, from England, the Beatles, Misty. Unsa pagsayaw na imong kanta toy nga? Murag, Misty. Dapat iha, oy. Kay bao bitaw ning live ni, ignorantiha sa nimo. Naa gyud ni pakapin usa man taon. Oh, sige, hilan ka. Misty. Moonlight. Maputi ang nilaban bisag dili ilanlan. Maputi ang nilaban bisag dili ilanlan. Mr. Glenn, Mr. Glenn, Mr. Glenn, Super wheel ang gamitin. And now from the London, that was Tom Jones. And now from Panglao, Chit Cornish. I used to the lights in the night when I passed by her window. Ah, bugnawa oy, meron magtakuri. I saw the black shadow of love you're blind. She was my woman. Ana, And she saved on my head and she loved no more. My, Delilah. My. Dahil mo. Sus kaway lami. Wala na imo ha? Mautoy ako. Oh, sige, pasahe. Asahe. Balay namo bisag pobre. Kay nakaapiki, may butang, may kurinte, may tanom nga santol, tambal sa patol, kapayas, bayabas, daghan og tilas. May tulo ka daga, nakita ko matambok maniwang dili pareho. O gani ang usa, may budlat ang mata, buta sa ilok, perting humota, simot, simot, simot sa ilok, singo, singo, singo sa anghit. 10 mga daliri, lima ang nabali. Dalawang tay nga gibubong sa ilong murag palwa. Malinis na ang ngipin, may pangagpasto nga. Dalawang tay nga gibubong sa patay kang bata katuli. Kitang tanan mga tuli-tuli, kitang tanan mga tuli-tuli, kitang tanan mga tuli, kinira sa episode. Ay! Oh, Sa padiya, oy, ako'y kitudlo nimo pagkaawawan man ko nimo dinhi, oy. Ka-insakto ra anak toy. Di oy. Dili ta maganta, oy. Hindi na ba ito kanta? Ay kato ba tong kasakay toy gikasibo toy? O padong sa Bohol? Padulong sa Bohol. O ngano man? Katong ikaistorya nimo di to ingon nato toy. Ignorante ha nimo toy, oy. Kato man taas kayo. Oh. Murag kag buhok, yang mata blue, yang puti kahayo. Nya ang yang ilong duha ka dupa, unsa ba to siya? Mao to'y taga Germany. Katong usa, puti gyapon murag taga Germany, yang buhok murag og gyapon, unsa man sa to siya? Mao to'y Arimikano. Tesa, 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 tesa. Unsa? Arimikano. Sa pa di man taw na Amerikano do. Unsa man na? Amerikano. O diyan na mauron. Sunog ako. O sige, sunog ako. A, A, mi, re, re, ka, no. no. O kana. O kana. Amerikano. Arimikano. Kaya ay, katong usa to'y katong niwaw kayo niyang mata di na hapit ka kita kay di makita kalimutan ka napikot na unsa man sa Mao to'y taga China. Ah, taga China to? Ah, estudyante na to'y atong niaging buwan, nagkaila bitaw mi sa barko. Atong niaging buwan to'y dito ko sa Germany. Pag abot ako sa Germany to'y, lahi na di kay ang mga babae sa Germany ug sa Pilipinas. Kay ngano man? Kay ang mga babae dito, tirno ang ilang sulobon. Gikan sa ulo hangtod sa tiil, tirno gyud tanan. Hastang kuko, tirno. Mao ba? Tabi nindota ang mga babae sa Germany to'y. Lahi ra din Lahi ra sa Pilipinas, ay mga babae sa Pilipinas, lahi lahi ang ilang sulobon. Dito sa Germany, may lahi gyud nimo mga babae, kay ang ilang sinuloban, parehas gyud tanan. Gikas ulo. Gikan sa ulo hangtod sa tiil, tirno gyud tanan. Itay pink ang buhok. Pink ang buhok, pink ang sina, pink ang bra, pink ang panty. Ngano si Germany? O ilan si Germany gyud. Ito ang buhok. Itom ang buhok, itom ang sinina, itom ang bra, itom ang panty. Kita ay buhok. Way buhok, way sinina, way bra, wa puy pamante. Ay! Ngano si Germany? Ang istorya sa Germany toy, basta na iti ang katapusan, dinirma na siya. Ug na IT ang katapusan, Dinirma na. Ah, dinirma na. O sige, aron mo tuo ka nagkakato ko Germany, pag binisaya, kaya akong dinirma nun. Mailhan man ni ron. Sige, Dara! na iti ang katapusan ha? Na iti ang Abang katapusan. timaan dong, ayaw signisi diha. Dara! Okay. Nagto akong luha nga nagsud-ong sa akong lula nga gilubong dito sa sementeryo kana dinirmana ko na hanggawa kami. Taas Hoy! man aron. Ha? Taas ra kayo oy. Ang taas ha? O tagsa-tagsara. O, Usman. Nagto akong luha. Oh. Nagtot. Naiti ha, naiti. Naiti. Oh. Akot. Naiti. Lohat. Dinirman to. Naiti ang katapusan. Sige. Nga nagsud-ong sa akong lula. Nga nagsudot sa akot lulat. Nga gilubong dito sa sementeryo. Nga gilubot dito't menteryo. Apa diha ay. Mura magbinisaya, nangatawa sila oh. Ang nakangato mo nag-Germany og nibalik pa jud ko toy sa Arimika. Kay nag-eskwela ko sa Politeknik, nag-major ko og mathematics. Tesa, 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 tesa. Nakangadto kag Amerika, nag-eskwela ka og politik-tik, di man to na politik-tik do. Politeknik. Unsa na? Politeknik. O doon na mauron. Osbon. Po, Po, li, li, tik, tik, nik. nik. O kana, Politeknik. Politeknik. Kaya ay nagpicture kag ma? Mat. Hambugiro bright kag ma? Ay sus kuya kog matoy. Kanang engineer kimo sa Mactan Cebu. Oh. Lupigo na ko na. Lupigo nimo? Calculator, lupigo na ko. Hambugiro. Pag question, pangutana. B. O sige. Unang question. Okay. Math ni ha? Ang usa nimo kay haga. Excuse me. Ang usa nimo kahigala mihatag og 20 ka buok saging. Ang ikaduha nimong higala mihatag og 10 ka buok saging, Toy. Unsay imong tubag? Salamat. Ano kung nagpasalamat man taon kang mat atong gisgutan doon, ang usa man taon ka. Ang anga gihurot bala kog kaon kay pati man akong busog kay mga hinog man. Sa padihay, another Oh, question. sige. 1 plus 2. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Why? Bright lagi ni naunsa ba ka? Wa pa ko mahungog pangutana. Tubag gayon kan unsa man taon ka, oy. Oh, sige. Tungos mo. Okay. 1 plus 1. Two. O kana. 2 plus 2. 4. O kana. 25 plus 25. Ay, kasayon. Kanang lisod, 20. Ay, 20. 25 plus 25. Okay, Bright. 60. Pari ay. Usman. 50. O, 50. 50 mo kahanggaw. O, 50 lagi. Ah, pari ay. O, sige. Usman. Okay. 1 plus 1. 2. O kana. 2 plus 2. 1 million. 25 plus 25. 50 lagi. So, lipat-lipaton mo sa dani mo. Maila man mo ka, Bright. Okay. Di malipat ha. 1 plus 1. 2. 2 plus 2. 4. What is your name? 50. What is your name? My name is Bitoy. Ang ingon ka 50. Manong gisaguro-saguro mo sa nani mo? Pari ay. Di na tanay mong matmat oy. O, sige. Maya ka mo DJ. Ay, kuya ko DJ. Be, DJ Kunobe, parehas nahas ka na ng hat, ka na mga FM station be. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen. Taas-taas sa gamay. Please welcome from Sangara Province, Mari Bachman Pacquiao. Anggaw! Ay, hanggaw. Ay, Manny Pacquiao, mura man kag nag-announce sa kanang boxing. DJ mo kayo mong gipangita? Ay, di na tayo mong DJ. Kamo ka mo English. Ay, kuya kong English. O sa English, anang tao nga kusog budagan be? High speed man. Oh, high speed man man ah. Oh, ang motor ko, kusog budagan, kita mo ng high speed. Oh. Ang tao ko kusog budagan, high speed man. Oh, sige, okay lang. Okay. O sa in English, anang purlon? Last trip. Maano mo nang na last trip naman tao ng purlon, oy? Hala, ikaw na ihatod, mubalik pa rin ka. Last trip sa mamingaw nga bangag. Pwede ay? Dapa! O, sige. O sa in English, anang itik nga naglangoy? Silver Swan. Maano mo to na silver swan man ta ng itik ka dak man ah? Dak og maglakaw. La, maglangoy day. Silver Swan nag-anang o anaw, nag-usap na sa. Wala na. Di, kanang lain. O sige. O sa in English, anang bula-bula, kwarta og isda? Bulbul manipis. Sa badihay, nagpataka-taka na bukag tubag, binisaya man ha. Unsa ka Bisaya? Bulbul manipis, di na na, binisaya. Unsa may in English sa bula-bula? Ah, bulbul. Unya sa kwarta. Money. Unya isda. Fish. Bula-bula kwarta og isda. Bulbul manipis. Ikaw mo di ka. Ah, kanang lain. Unsa in English anang babaeng gilugustoy? Please come again. Nadayabag na. Ano mo na na, please kamagyo may tuluya na kagilugos. Hala, ikaw di ganahan, di ka magpabalik-balik. Ah! Tama di ay. Oy, Toy. Oy, Nara ba'y nag-request og kanta, Toy? Yan sa man Toy. Ato ring kantahon, Toy. Oy, ato rin katawag. Kada ka mga request, manang diya, ato rin katawag kay first time in the life sentence, maabot ta sa ilahang lugar. Ah, sige niya, manang, kining imong gi-request manang, mingaw man eh, sweet music man eh. Sa sunod manang, kung ganing variety show din eh, ayaw pag-request og kanang mga sweet music. Kay variety man eh, kanang lingaw-lingaw man eh nga to, di ba, Toy? Oo. Kinahanglan kanang imong requeston kanang mga paspas man mga rap, mga disco. oh, mga rock, O rock. hot music, ano ba? Mga disco music. Kapag sa lang, paano ko naman, example ka lang. Oh. Ayan na ba? Nana ba, paspas kayo Oh, ba? ako yung beatbox. O sige. Ya, kuha ka, Toy, rap, o rap ka. Okay. Ang gusto kong lumigay ang iyong buhay, humanap ka ng laking adakog lagay. Tagalog mo ko ng lagay na unsa Oo, ba to? Tagalog mo din ano. Nya, Toy. Ah, kanang hot nga usa, Toy, kanang kinatsila. Kanang ko ano? Oh, sige, Kanang Toy, ingon. siya, Toy. Oh, kanang ingon niya. Uno, dos, tres, tuwad Inday Maria. Uno, dos, tres, injection antika. Ganahan ko ana. Oh. Kanang waka-waka, ganahan ko Oh, ana. sikat kay waka, Toy. Ay, Ganahan ko Tibuok bata na. Pilipinas, sikat kay na. Oh, piborito sa mga bata. Kanang ingon na. Stamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh, stamina, mina, sangkalewa, unggoy sa Afrika. Hoy! Binuang man imong waka-waka di Yan ay. ang waka-waka. Naa. Abe, Sige. waka waka be. Stamina eh eh, waka waka eh, eh, sabi sanggalaya, baboy sa Marsila. Sabi nila, oy, bounce dayon kada. Ama na, ang imong request man lang, isang linggong pag-ibig, okay na. Amo ng kantahong bitoy. The song is heartily and lovingly deducted from my salary. Lunes Isang nang linggong tayo pag-ibig, magkakilala, Martes nang tayo muli. Sa among kalingawan nga variety show, isang linggong pag-ibig. Ay, kalimutan ko! Kini lang isang linggong pag-ibig. Ipaniw ko din namo sa tanang mga barangay tanod, mga barangay opisyal dire, o gilabi na ni Ma'am. Ma'am, isang linggong pag-ibig. Hoy! Wa naman taong kabusod. Unsaan magsud na ko, inigsud na ko, masin magagyaw-yaw, inigsugin ako, paghilom sa diha. Sige. Pasensya na ko ito. Pabida sa nimo eh. Yara, so na. Lord. Ay, maayong gabi sa tanang mga bisita no, kini dinapit ang mga bisita diri og labi ni Ma'am Josie. Ma'am, daghang salamat man kay wala ka ma'am, wala sad mi dinhi karon. Hanggaw kang dako. Animal ni sugod ako. Ikaw na po'y mamusugod. Pagsugod na diha. Sadi, ato na ning sugdan kay. Sige, nagpagos man na. Lunes, nanoroy kita sa plaza. Martes, sa hotel, nag-check-in ta. Miyerkules, labihan akong kuyawa. Huwebes, nangatol ang ako. Bernis, gitambalan ko og atis kay nahadlok man ako nga tingali gikamatis. Sabado, mihubag na jud pag-ayo, pag-abot sa Domingo, miboto ang itlog mo. Hoy! Kapag ato yung batinuod na mubuto na. Gawa ka, Sakto, sa may ana, oy. magamit ako. Oy, Toy. Oo naman. May pa mo diskanso sa atin. Lainan na yung bubudlan, Toy. Oh, lagi to sa grabe sa estate atong mga skyutoy variety. Oh, Magaw ni kayo. Advertise ta? O sige, ikaw na. Sige. Nangalang-galang na po. Alright mga pare ko, narito na po ang ubod na walang kasing sarap. In UFO, Unidentified Flying Utot. Yan na imo. Unsa man tayong advertise toy? Kwanto? Sa flying object. Ay, wala na to sa akong advertise. Ah, nasa imo, boy. Akong advertise toy. Usa ka sikat nga advertise sa HP, Unsa man? Uncle Mar Lopez. O saman be? Ako si Uncle Mar Lopez ah. Batay Panglawas, sama sa katol-katol sa lubot, gigigwa gibon eh, Mayo 17 di Pulong City, Mayo 14 Tagbilaran City. Sugata ko ninyo kay wa ko katoltol. Ah. Dana pa. Napay usa. Napay usa. Usa ka sikat nga advertise sa producer page. O producer page. Ah, sige. O saman be? Adon ako'y manok og baboy binuhi, gipasawan og bani, mituskig dali. Suginlan ko kamo higala sa sikrito nga maayong resulta, bani pids tuskig na. Sama diha. Uy, Toy. O nga naman, Nako'y pangutana nimo. pangutana. Oh. Nakadungog na makatoy og naay disabled nga mo istorya din si Baba. Ay, nakadungog na ko toy, dihay bakol, dihay buta. Ay, okay, makaistorya man na sila. Oh. Kanang naiusa nga kung gi pasabot nimo kaning excuse me lang kanang bungi. Ay, wa gyud to. Kay karon mga pungi ko to, diya mo isursa, mo istorya o diskurso, kay ilang tingog, di kayo mahilawas. Atong testingan. Ay, testingan. Ako lang magpinormal nya i translate sa binungi. Lisod kayo ng binungi to. Ay, Ako lang testingan. Ah, testing ra. Oh, testing. Ah, sige. Ba? Okay. Mga higala. Atong tagbo sa masipang pagpag ang atong umabot nga barangay tanod dinhing lugar sa Tangnan. Uy, Bitoy! wala naman. Bungi. Paso. Paso dayon. Oh. Ginayuma man yung bungi ah. Mga higala, Mga higala, sus bastang lisura lagi. Kayo, kaya kayo toy. Mayong gabi kaninyong tanan. Mayo, kami eh, anit, oh, ah. Kuha kayo toy. Sabat pati lisura ay. Final, final. Kuha lagi. Kuha kayo? Oh. Ano kuha ka toy? Oh, sige. Sige. Okay, balik dito gamay. Oh, diri ko. Oh, kara, oh, kara, kara, na. Mga higala, atong tagbong sa masipang pakpak, Bitoy! Bungi. Oh, paso na yan. Oh. Mga ginikanan, in action. Mga ianan. Kitang tanan mananom og lubi. Eh, ah, ano, ano, oh, no, me. Ay og madamlag Ay, oh, ma, nga atay mapo-po. Na, ay, ma. Mga ginikanan, Mga ianan. Kanang tanan natong mga anak, Ano, mga ano? Ato gyung tudluan. Ah, lu, an. Jesus, Maria Jose, He, yo, eh, yo. Ang magsikapitan mo'y magtudlo. Ang, ah, mga, eh, ah, ma, yo. Busa, Oh, ah, kamong mga amahan, kamo, mga amaan. Kanang anak ninyong mga lalaki, Ano, anak ninyo mga lalaki. Tun-in ninyong tudlo. Oh, eh, yo. Kay ako bitaw, Ay, ah, oh, eh, oh. Kanang anak na kong mga babae, Anong anak na ko mga ay. Sigihan akong tudlo, oy. Sige, anak ko, yo. Busa, Buta. Kay kusog man ko magtudlo, Ay, ulo, magyamak, yo. Hoy! Magtinudlo ay tang tanan. Magkililo, ay, yara. Daan pa dyan ko hinanggaw mo rin ang imuha di ay. Oy, oy. Ay, kalma lang gud kung bida sa Ba, diya likod. to, oy. Oy, toy. Ganina nang hambog ka, naka-eskwela ka. O, nag-eskwela ko. Ganina nang hambog ka, Amerika. naka-abroad ka. Germany. Oh. Toy, sultian ta kas tinuod, toy. Ako, bisan na ako diri sa Pilipinas, ako naka-eskwela sa kog boys culture. Sa ato ba, swito ka sa tanang tingog sa mananak? Tanang tingog, kuha nako. Tingog sa baka. Kuha. Tingog sa kanding. Kuha. Tingog sa kabayo. Kuha. Tingog sa tungaw. Ko. Tungaw? Tungaw. Mutingog na tungaw. Nakabuang wa man kanong ikaw nang eskwela boys culture unyo mo kay sa tingog sa tungaw. Kaya sa tingog tungaw eh. Paminaw sa tingog sa tungaw. Oh. Oh, paminaw. Oh. Oh, paminaw ah. Oh. Paminaw ah. Paminaw ah. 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 Asa may tingog tos tungaw? Ning labay ra ang tungaw. Aba diha ay. Toy, Oh, sige. sultian ka nako, toy. Duha ka tingog, tagaan ka nako 10. Duha ka tingog? Yes. Okay, larga. Kay og daghanon ako, magbuntag ta ani. Sige. Duha lang. Usa ka tingog. Idi, Peregrina. Kuha na ko na. Sige, larga. Oh, mami na ha. Together again. Again together. Together again. Again together. Murag gibali-bali ra ba nimo toy? Dapat di ayaw paminawan ang ording kay wabo kamawa na. Ang tingog may atong ibasihan. Oh, di ba sige. Sige, ang tingog. Kanang lain. Walang lain. Tingog sa atong presidente, Madam Corazon Aquino. Oh, sige. Mao nang tingog ni Ma'am Madam Corazon ay, "Mga kababayan, magandang gabi sa inyong lahat. Ito po ang inyong Pangulo, Mrs. Corazon Aquino. Yung kasama kong ito, mga kababayan, pista naman dito. Please, ito na ang katayin ninyo." Yeah. Toy, ni proceed kog laing kurso kay wa man ko natagbo. Ni proceed kog laing kurso, classifications of wood. 20 ko ka toy nag-eskwela og classifications of wood toy. Grabe nindutan nimo toy no? Simot-simot kahoy. Kasipayan ako. Kanang mga kahoya, hibaw ang ako gusa ng mga kahoya na. Kada ginabas na. Oh. Walay sanga, walay dahon, walay panit. Simuton ako kay ginabas naman, gisimot ako. Wow, hibaw anak ko gusang kahoya. Grabe, bisag mga to, mga bata diya. Oh, Bisag ang mga bata magkuha kahoy dito. Oh! Dalon dili simutan nimo. Dalon, simuton. Karabing biliban ako. Bisag tatapan yung mata. Karon dayon. Bisag butaan. Ay, tapos lang. Kadla dito, basig maulawan ka diri toy. Ay, sus, di ko ba? Nabay Di ko ba- dyan sa dining, nabay Ako pabilibon. Kanaw, kahoya naman diya toy. Ha? May daghang kahoy diyan nga makuha sa mga bata gyud. Oh, bisag ko sa kahoya lagi, hibaw anak ko. Simuton nimo. Simuton. Hibawan nimo sa kahoya. Hibawan. Grabe bilib, di ako bilib mo toy. Ay, di ko katuig ang Tatapan yung mata. Taptapin. Karon dayon. Karon dayon. Oh, sige, karon dayon. Oh. Tatapan yung mata. Taptapin. Hambugiro kang dago. Dito, basig maulawan ka di ka toy. Ay, ako ipabilib ni mo, ako pabilib ni mga tao dinhi, labaw na nimo diha. Okay. Toy, ayok palabig hugot kay sakit akong mata ini hugot. Uy. Toy, Oh. Toy. Oh, kuwat. Ngit-ngita oy. Oh, kana. Hala na pag mga tao, Toy. Naoy. Ha? Ah, manggod. Ha manapit. Ay, na may suga, sa lipdan suga ay. Nasal. Unsa na ba ron? Tadao ta lumboy. Oh, sige. Ay, kaway bueng. Oh, kana. Di nagyo ko kakita. Kana. Okay. Toy. Ah, uy, hala, ikaw ni? Toy, Unsa na ba ka sa buto nimo kalag? abi na ho, abasin og kanang gorilyang dwarf. Hala, unsa man eh? Ako nang buhok to yun. Unsa na ba ka? Abi na og silhig lalot. Para man ka. Wala, kasinaw, baya. Sa mani. Ako nang agtang oy. Abi na og buko-bukos alimango. Hala, uy, kalumoy, kalumoy ani, kamaayo. Ako nang ilong oy. Aw, abi na og kamatis. Amaron. Asa naman? Ang kahoy? Oo. Huwat ya kay magsugod sa mga bata. Dong asa mo tong bata kanina nakapula og shirt? Ah, Nakapula operator. nakapula og shirt o nya naka-blue og t-shirt. Dong asa mo tong kahoy kanya ang giparidi nimo dong? Sige, hagbag, sige man po kag bagot-bot diha, oy. Dali na nagasan nimo kahoy. Asa ra man to dong? Ay, diara di ay. Dong, daghang salamat dong sa kahoy nga imong gihatag dong. Kining among gihimay dong. Lingaw-lingaw rin dong. Mga trick sa gini dong. Operator, ang imo ang buhaton niya operator pag tukad diha og kanang budots kay among saya aw di ko ganahan mo si motog way music palihog lang. Agi mong buhaton diha ug mo istorya mi kuan ka boss. Og di na pon mi istorya on ka. Ag atong imo ang buhaton gyud nimo diha post on post on post on. Oh, Ay, sige pa na diha. Oh, sige. Asa nimo kahoy? Aso ihapon ang kahoy. Ipa. Unom ka buok. Unom. Dong, daghan kay salamat dong sa imong gihatag nga kahoy. Unom Oo. ka buok dong. Unom ra ka buok kahoy. Unom. Okay. Lapi na gamay, basig magbong niya ka. Oh. Okay, ana. Ah, hinaya baya ko to hiya bas. Uy, Sibog gamay dire, sibog gamay. bas, mahawag ko uy, mahawag ko. Sibog dito. Hoy! Magdaag yung pagminatay, hanggawa ka, to Cebu, hanggawa ka. Sibog dito ba? Hoy! Oh, ano ba nun? Maghuwat ha, iphon ba nako? Iphon unom ka buok. Ipa! Uno, Uno, dos, dos, tres, tres, cuatro, cuatro, cinco, cinco, seis. Size. Patag na po! Ay, unom na kay kabutangan ng sinimutan eh. Ah, sige. Music operator, unang kahoy. Unang kahoy. Ibaw ana! Kaysa operator. Jermelina. Allah, hibawan niyo dong. Oy, nabuang. Ayaw katingana kay ako 20 ko katuig nag-eskwela taon og classification sa ta. Jimilano Oh, dong. buod na sa matawon ka oy. Jimmy, sino tak balik ano? Jimilano. Ha? Ah, Jermelina lagi. Jermelina gyud. Klaro kayo. Grabing bilibaw po. Sorry kayo toy. Og kuan ya kay ni kahoy rin ko sa mga bata kay pista man gahapon. Toy. Oh, Ngano man yung pasimot nimo nato mga tawa yung mga tao toy? Ang maghilak ng mga tao diya nga gahapon pa sila nagpista. Ah. Malipayon kayo sila nag-celebrate silang pista. Ah, sige, sige. Okay, kaduhang kahoy. Kaduhang kahoy. Larga. Ay, klaro kayo. Klaro kayo. Unsa man? Tik. Hala natag-anan jud dong. Oh. Tik. Kay nalimaho man sang tik tik. Ya, bilib na ka. Grabing biliban ako nimo toy. Ay, Oh. ako nang gamay suga ana. Video, balik kamay dito. Balik. Video. Okay. Ay, gituyok-tuyok pa nimo na oh. I-exercise na ako kay nimo ka, Toy, gani akong lihok, Toy, ba. Dito ta nag-show gabi sa Gidulman. Oh. Nagtikig man. Tikig? Kaya akong liso-lisoon karon na. Oh. Ah, labi na ito tuyok, Toy. Hayahay na. Okay lang na. Apa? Ikatulong kahoy. Ikatulong kahoy. Okay, operator, music. Ah, paspasa sa doy. Ay, ibawa na. Unsa man, unsa man. Ay, klaro kayo. Unsa lagi. Ana lagi. Unsa lagi. Ay, klaro lagi kayo. Unsa lagi. Baho gani. Padyo ko katagbo ng klasehas kahoy, baho, galara gal baho eh. Kahoy lagi na. Kahoy na. Kahoy na oy. Di sa man ka ng kahoy ang lain na magbaho. Maunay kahoy sa Surigao. Hinumulan yung nagdagat. Ay, hinumulan nagdagat. Oh. Unsa gyud ka ng kahoya no? Parang lainag baho oy. Diinan tabi tao ka nga maulawan ka direk di ka katagaan. Pwede, Oh, asa? oh, naman. Pwede guwangyo. Pwede kayo. Ako sa nasanahon og unsa gyud ang kahoya, ibalik be. Ibalik. Ako klarohon yun. Operator, music! Unsa gyud kani kahoya gyud? Oh, tanawa na. Unsa na? Asa? Oh, Unsa gyud ang kahoya? Grabing lainag baho to yun. Hantod karon toy, bisag human ako nimo pasimot, agbaho di abag gyud sa akong ilong. Toy, oh. kahoy jud kahana. Kahoy lagi unsa ba kahoy? Ora maging action kog duda ani toy. At ay, di ara, ibaw ana. Unsa man? Kanang unod sa bulanghoy nga nalata. Pataka ra mga way bulanghoy pating layo arag first start. Oh, di na bulanghoy? Ikaw ba kanang bulanghoy di man na kahoy. Kahoy kahoy man ha. Ay! Di ara! Unsa man? Nino nga nalata. Na ding samot way nino. Di lagi katag-an lagi nang di katag-an karon. Toy, Oh. kadugay lang nimo sa simot toy, nanimaho na laging kasilyas. Kahoy yung kahana? Kahoy lagi na unsa ba kahoy? Nagduda naman ko ani toy. Ay, giinan ta kag ginan ta bitaw ka nga di ka katag-an, hambugiro jud kang dako. Di po na durian. Dili oy durian sabay durian kahoy ban durian nga prutas man na. Ang prutas man ano. Kahoy ba? Pwede, ibalik! Kaos ka na lang! Kaos ka na lang yun! Ibalik, operator! Ibalik na po! Duda lang ako. Nasa yun ya? Duda Okay. lang ako. Ganihara na tingin, tingin ka jaga na ako karon. Kabayo sa guni mong hanggawan ka. Dili ko, katag-an lagi kang hanggawa lagi ka. Dili ko, katag-an kang hanggawa ka. Dili ko, katag-an ka, ayaw saba dong. Ayaw saba dong. Mao di ay hindi ko ka tag-an hanggawa ka. Ang tambot susludo na di sigihan ni mong tuhil-tuhil hanggawa ka. Ha? Wa kay igabaos toy. Toy. Unsa man tawag kag sigihan man ko nimo Okay, mga kaigsunan, atong ipadayon ato ang kalingawan na nagyaning abot atong ipaabot si DJ Mika Balbacua. Sugaton na to sa masigabong palakpakan. Pusoy pares ko po. Pusoy pares, ano pa ito? Wag makuha ko. A licensed professional to share good vibes on and off air with her #TatakMika performances, a former radio DJ of 1061 Like Radio Visayas, an event host, and an event organizer, your one and only Morena Girl ug ang babaeng ikugan sa kahanginan, A multi-talented DJ performer who was featured in some trending pages.